Oh, Amika. Oh, si ato. Ay, gabi na kayo, Will. Alas 11 na. Nya. Wala pa akong Paris diri. Ambot og asa. Ha. Unya na lang tawag, sige. Kinap ko'y buhaton. Ay, love. Oh, ngano karon pa man ka? Oh, di ka trabaho. Trabaho, unsa na rong oras sa? Alas 11 na. Di kay kuan. Nakamata ko kay naghuwat-huwat ko nimo. Di kay. Nya unsa pagkano na ko sa orasan? Alas 11 na, wa pa jud ka naabot. Diin ko taong ka. Be, pasabto di ka. Ay, ano ko kahit na di kay na akong mga Kasi nagkuhan ka ngadto ug isa imong babay. wala oy. Di Mami, na wala nasa- ko big. Basinyag ka nang nakay kuan diha. Oh. Lipstick unsa ba? Unsa ni siya oy. Di mo ka maminaw sa Ano? Wa ko nun sa nina. Kung paningot. Kasi nalimaho ko. Paningot pamagali ko na wala. Kasi nalimaho ko kang kuan. Imo si moto ako ilo ka. Na malipong ka. Asa ka nung liog basi na kinini nira. Wala uso. Unsa man ni kani unsa man ni ngano naman ni kaning murag kuan. Wala oy ko. Bakit murag kagid ba kagid? Murag Kagid ba oy? Kagid Mura ba man oy? nag pula-pula. Dili pula kanay kagid ka magusto ko. Pagtarong jud diha unsa na imong kalaki dugay sa ni uli ha. Unsa man siya? Di man ka maminaw sa kong explain ba? Maminaw ta ka sa kong explain. Iris ako ha. Imo ko gitugnaw bi ako. Tugnaw pa ka. Imo Nga alas 11 na. Karon pa ka ni uli. Gatagay guro mo no. Wala oy. Sige ra jud kag gawala. Wala man Mura jud kag uwak. Mura man jud kag kanang karon pa nako nga. Kay ba mo jud di jud ko mo inom ungkot ng mga inom Sige ra babay. jud kag di, sige di. Pero mao dito nagdadi to baso. Galaag dito, gasuroy-suroy. Pagtarong ko danay mo kinabuhi. Di mo si ko maminaw sa kong explain. Sige makayaw-yaw mabanin. Sige, mami na ako. Unsa man jud na? Kuan. Naman ko akong amigo ba nalaman isa istorya ra god. Sa Sharo nag-istorya-istorya niya. Unsa na rong orasas? Istorya Sa na. imong pag-out, alas 5 niya. Alas 11 na karon. Di kay Grabe sa nang istorya ha, good. akong amigo god. Bagong abot ba sa kuan gikagawas niya. Di ba ka? Wa ko kay baw. Kan kay na ka. Ako nakagpabaw mo na siya. Nga mo nang nalangan kay himamat yan. Ay na ba? So, gainom mo. Pero wala. Oh, inom. Nahimamat na sa panghimamat ka ng barkada, mag-inom na. Wala magud kay. So, naipabayan to. Wala lagi. Sige lagi kagwa. Kapoy man ning dudahan tayong awa mo tatay ba. Ay ta do ani. Dami kay hilak ba? Sige, hilak din ha. Wag ka pugyan. Ka na mo hilak ka. Ang jugi babae dai ko. Basta ako galagot ko ni mo kay alas 11 na. Alas 11 na. Wala lagi babae dito sa ako. Wala kami lagi dito. Di, chika po na kong bulsa, di. Oh, sa lima ba kuno? Oh, namalagi na balhibo. Balibo ba? Uy, Saan na balibo ah? balot man. Uy, nga may balot dito. Gabi kasbi. Nangaon mo balot. Basin nun sa nang balot ha. Balot. Saan ni? Oh, cellphone. Ano ninin mo? Tanawan ako ni. Chika po ko ni mong cellphone. Lima lang. Ako. Buutan ko Sige, okay na. Oh, tingko ni ha. Hey, namo ihatag ni mo. Salamat palingkod ko din. Oh, tara, labhin eh. Kay para okay na ang tanan. Usa man na nakita matatawa. Wala po mo tani tao man. Kumaitan ni buka. Ako may trabaho pala po na. Ay,